Bagyong Ining nagmentenar sa gikusgon samtang paingon sa extreme northern Luzon, samtang hanging habagat mas gipakusog pa sa bagyo matud sa Pag-asa. Matud sa report sa Pag-asa, ganinang alas 11 sa buntag, ang bagyo nasigpatan kaganinang alas 10 sa buntag sa 800 kilometers east sa Apari, Cagayan o sa 815 kilometers east sa Calayan, Cagayan. As of 11 a.m. karong adlaw, giisa ang public storm warning signal number 2 sa Batanes Group of Islands ug sa Cagayan, lakip ang Calayan ug Babuyan Group of Islands. Samtang ubos sa signal number 1 ang Isabela, Kalinga, Apayao, Abra ug Ilocos Norte. Matod sa Pag-asa nga moderate to heavy ang pag-uwan nga masinati sa mga lugar nga masud sa 700 kilometers diameter sa bagyo. Gipakusog sab ni Bagyong Ining ang habagat nga nakaapekto karon sa Palawan ug Visayas. Samtang gilaumang makasinati og panagsang pag-uwan ang kasadpang bahin sa Luzon, lakip ang Metro Manila sugod ugma Huwebes hangtod sa sayong bahin sa sunod semana. Sigon sa Pag-asa nga risgo ang biyahe sa kadagatan sa may sidlakang bahin sa Luzon. Ang Bagyong Ining gilaumang mugawas sa Philippine Area of Responsibility sa Lunes sa sunod semana.